Samtang naglakaw si Hesus padulong sa balay ni Jairo, usa ka makaluluoy ug masakiton nga babayi nga nagkadugo sulod sa 12 ka tuig nakabalda sa iyang panaw. Ang anak nga babayi ni Jairo adunay usa ka inila nga amahan nga andam nga makigsulti kang Hesus alang sa iyang kaayuhan. Apan kining hugaw nga babayi walay matinahuron nga lalaki nga mobarog alang kaniya nga gilauman niya nga kultura. Walay amahan, walay bana, walay anak nga lalaki, walay rabay, walay doktor, walay bisan kinsa. Busa siya sa iyang kaugalingon, miduol sa iyang luyo ug mihikap sa burlas sa iyang sapot. Ug diha-diha mitang-on ang iyang talinugo. Ingon ra niana, nakadawat siya sa milagro sa pagkaayo nga iyang gihulat sulod sa 12 ka tuig. Apan si Hesus adunay dugang gihimo alang kaniya. Gipahunong niya ang panon sa mga tawo nga nangutana kung kinsa ang mihikap niya. Nagkurog siya nga miduol, mihapa sa iyang atubangan ug mipasabot kung unsay nahitabo. Hinlo na siya karon, apan si Hesus naghimo og labaw pa kaysa pag-ayo lamang kaniya.